karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi. Mayong hapon, LB. Og unsay nakayo rong hapon na Brian? Salbahis ka? Maninintal ka? Unsa ni gibuhat mo kang Ilona ha? Animala ka? Ate, LB. Di pa na maong madawat mong animala ka. Tingali may gibuhat kang dautan kang Alona no? Maong natintal mo. Tiwa, ay ko kasuko kang Brian. Mahal ako siya, ate. Nagbinahalay mi. Ug andam sa manubag sa nahitabo na mo ron. Tino nag-isulti ni Luna, Elvira. Dili binuang ang among relasyon. Nagbinahalay mi. Ug andam ko mga tubang sa inyong ginikanan. Hila sabihan yung manulti no? Mura jud kag makahimo nagbuhi sa kong igsuon. Unsa man may trabaho ka? Og naaman, unsang matangas trabaho ha, Brian? Ako ni may bawa sa mong kahimtang. Ug salbing madali. Mga tubang ko sa inyong ginikanan. Bisag karon na yun. Tingalag mahimong kriminal lang akong ginikanan kung magpakita ka dito, Brian. Brian, ayaw lang sa... Hangyoon talaga si ate nga dili lang una pahibawan sila si mama. Te, please. Kita lang unay masahin niya, please. Ayaw kong himo ang konsentidor, Ilona. Te. O sige. Magpakaroon ingnon ko nga way kalibutan. Andaman ka ng mga tubang ng animala na. Bahala mo. Tana, mangulit na ta. Magsulti namin si Luna, LB. Kadali lang. Te, kadiyot lang kaayo. Huwata lang ko. 15 minutos ra ha. Magpaabot ko dire. O lagi. Brian. Iluna, ayaw paghilak. Ato biyan ang sinabutan. Dili tanging basulo ng usag-usan na to. Nahadlok lang ko, Brian. Tinuod ko mga tubag kanilang mama. Andam ka kung sa'y buhato nila ni mo. Kung pananglit napatan ka. Di na lang mabuhat ako. Tungkol andam ko manubag sa kukutungdanan. Dili ko ikaw pasagdan, Ilona. Bisag ko si Metabo. Dili ko ikaw pasagdan. Brian. Igo na. Ay na pasigilak. Dili ko gusto mapiktahan ang umaabot ang anak. Abri mo kunsa. Excited ko nga magkakita sa bunga sa atong kukma. Brian. Sige ha, okay. Nagkuhat si ate. At doon ako. Kadiyot lang. Nga naman. Sulti ko kanus ang gusto ni mo nga. Makisulti ko ng papa ni mo. Kaya maadto ko. Kanang naamong tanan nga magkanungog sa ako magpagkisulti nila. Unya na lang, Brian. Dili pa ko andam. Unya na. Kung dili ko na matagong akong kahimtang karon, ako ni mo pahibaw ni mo. Oh, sige. Magpaabot ko sa imong hukom. Huh, babes? I love you. I love you too. Sige. Arin ako. Kontrabida kag tinanawan sa ate, oh. Bye na. Malipayon kay ko, Ilona. Malipayon kayo ko. Uy, sila na ron si Brian og day Ilona. Kadiyot lang, bay! Sana! Oh, hay man si Ilona. Ikaw na lagi. Wala ko dada. Di ay maguwang. Bay, abi mo. Minisulta gid ni tabo na mo. Ha? Unsay? Mabdo si Ilona. Unya. Unsa? Ha? Si unsa? Di unsa pa? Ako ato bangon iyang ginikanan. Waton ko lang ang gusto higayon. Dili may tibok ako pasagdan si Ilona. Aw. Og unsay resulta bay? Ni ako bay motabang ko nimo. Musuporta nimo. Palanglit may dakong problema. Asang pita lang ko. Unya kun manganak na si Day Ilona. Usag ko ninong ha. Oh, siguro bay. Rudy! Lord! Kuwaryo! Nay, nabili na tricycle.
Isuwayan ako balik dito sa merkado, diin gipara ko sa nagpalit ng mangga. Huwag naman itong tag-iya na. Taghan naman nagikumpra niyang mangga, oh. Ay. Pa, Oh. doa si mama silang tiya. Di pa ato ni tiya. Saan mo sa kaya problema? Ambot lang ka pa. Oh, daghan ako din ng mangga. Igbabalik ya gitingali nas nagkumpra no. Oo, gyud. Gisusigil na ako dito sa may parahan nila na ako ba? Namasin ko nga mangita siya sa mangga. Kuha man. Nagidaan lang ako. Oo. Niluto mo ni mga mangga. Dagko ba? Ipo sila na day. Kay mo nga ang mga sa mga naong itong mga pasahero na ako. Basin og mga utan na ito, hain ko po yo. Basin, kuha ko na nila. Pusil na, pusil. O di kuha ko na. Karoon na to. Tamis mo nagmahinog na. Tama ko. Pa! Wow, naay mangga lagi. Hindi abitaw. Ngayok ko pa, be. Sige, kuha na, kuha. Pero hilaw pa man na. Ay, lami nun lang hilaw pa. Hmm? Kuha ko pa ha, duha lang kapuok. Uy, aslom na tayo. Lami lagi ng kanon, parisag asin. Salamat pa. Ilbe? Anong murag may kasuko na yung tinanawan nga ito siyang manghod? Ngano ba, ha? Uy, ngano mo, Ilbe? Nagka-diferensya mo kay mong manghod? Silbi na? Wa man. Anong murag may kasuko ka niya? Wa lagi pa. Ay nalang kog tagdagod. Sige, hiposon ko ni mangga. Sugatan ko ninyo, oy! Di ay karga! Kadiyot! Ay, dong, ang linan Lord. ko yun, dong. I-diskarga ng akong bulingon. Anong gidaan mo na ni mo, Lord? Palaban man ang nangkunsya. Ni uli mang maid, si Sunsyon rin habilin. Pero nasakit. Maong kami na lang una si Elvig Iluna. May nalasab na, uy. Makabawas ta sa pagtabang ni ng kunsya na to. Ay, kayo. Pisa ka ko na. Bayar pa ginada. Tulumi mang labaan na. Gatagan man sa kudaan ni actress. Kaayo na lang. 300 pesos? 300 pesos good taon. 3,000, oy. Ha? Oo. Bahina naman sa dako ng duha. Ay, dito na lang na sa banyo ang labanan, ha? Nya sira lang nato. Sige na dong, Rinso. Larga na lang. Uyang Sabado na ko ito ng linaban. Sige na, larga na. Pag nga ng gripo LV, puno na ng balde ay. Dili ta mag-usik sa tubig, kaya ang uban wagi agas. Labi na gyud dito sa Manila, ma. Gibalita mas TV. Tagpila ko nung kaoras silang way tubig dito. Nganong wa pa man manaog na sa Ilona? Aron makatabang nato? Dagan ba kaning labanan nato? Gikapoy ko no siya, maoy. O sa kapoy? Nga sige naman sa katug. Mura man sig masakiton. Di pa ka naoga, ato Kita na lang ko'y maghinay-hinay ini, ma. Di man sa mga bulingon kayo ning bisti nilang tiya ba? Nanimaho pa man gani ning perfume. Unahon tala ning mga iglalakaw nila, aron malimpyo dayon. Pero pagka naoga tong tua dito sa taas, katong usa, hilas niya, no? Sige lang siya pislok. Nakatapulan mo na siya, no? Adwa, pagka naoga. Hoy. Sus, natog yun di ay. Eluna. Huy. Eluna. Tabang og lababa. Aron dili ka masabtan nilang mama sa imong kahimtang karon. Bangon na diha. Di, lami kayo may katog. Bahala ka. Hisabtan na gyud kang mama sa imong kahimtang ron ba? Bangon na lagi. Daghan kitag labhon nun. Mga bulingon nilang tiya. Iladeng mga maid. Na mauli ang uban. Si Sonsyon rin nahibilin. Pero nasakit. Busa bangon na. O, lagi ti. Tapula naman kaayo ka, oy. Ayog abusar, day. Sige ka na malagpislok. Marakag masakiton. Ayaw pagsalig nga manghod ka, ha? Kitang tanan din ni mulihok yun. Ate, Ngano ka? Oh. Manang luspad siya. Ha? Ay! Nakuyapan siya! Amin! Tapay din eh! Nakuyapan si Luna! Dali, Amin! Agato ka na!
o gikilig. Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!